Hello guys, good morning guys, good morning. O ganiya na po natong edisyon guys sa paglingaw kaninyong tanan sa akong mga kanta nga mga pasiaw guys. Ako na po mong lingawon ang tanan nga nagsubaybay sa akong channel nga Mang Siloy Vlog. O gani ang akong awit guys. Milarga na ang pinangga kong asawa. Mi abroad siya sa Saudi Arabia. Aron dito mangitag kwarta, pagkapait kining minyo ang akong kabit. Nasakpan mi sa iyang bana, akong naong piting bunuga. What can I do? What can I do? Yang mama suko kaayo, ngano kuno ako pahibalo. Bilabon kuno siya kaayo. My love, pauli na. Dili na ko nga rin kaagwanta. Birtin ako nga laguta. Pirming kabangon ko sa imong mama. What can I do? What can I do? Yang mama suko kaayo, ngano kunong wako pahibalo. Available no siya kaayo. My love, pauli na. Dili na ko nga rin kaagwanta. Birti na ko nga laguta. Kining kamangon ko sa imong mama. Pirming kamangon ko sa imong mama. Masuko siya kundi ko ka usa.
ug daghang kayong salamat guys sa inyo ang pagtan-aw guys.